Oh, di ba? Diba, nangaon mi diri no. Nangaon mi daren. Nakalimot day ko sa akong selfie stick. Dili ko mamaw lang baseball. Kabalo mo kahami? Nami diri sa sentro sa dili. Nami diri sa unsa ni nga lugar? Unsa ni nga lugar diri, ma'am? Ay, naday kuno mi sa landing. Kanya lagi di magumi taga diri so mo na nga. Kami kakuan. Naday mi diri sa landing, nabot mi diri glaag. Nalaglag lang. Gigutom eh. Yung mga tumatamig Jollibee. Unya, nagsuroy-suroy pa man mi. Ganahan pa mamiglaag. So, nanguhan sa mi og unsa ni siya kining Baseball. fishball. So, mag-fishball sa mi. Karon taon mo. Ato din mi dito. Mga untan yung mga niwang. Balag niwang basta sexy. Unya nga, gaingon nga. Balag pobre, basta hilas. Hilas kaya. Pag gumanan ni managan dahil mi, kaya nga managan mi ha. O mi kabayad. Wa, di ba? Pwede ra mo dagan, ma'am? Managan na yung palayo. Gusto pong mudagan ta pa doon, magpapriso po ta. Lami gida yung fishbowl diri sa landing. Uy, ginugrabe kahalang. Nun ani kahalang ilang fishbowl, oh. Ang isa, yan ang gilabay iya ha. Kaya isa kahaagwantas kahalang. Oh. Para manghubag yung baba sa kahalang. Oh, manghubag ko na yung babas kahalang. Yummy, yummy. Yami-yami ang kahalang. Papagid mi dalang tubig. Dili ko at. Tag-cheese. Sige na, bayad sa. Nagkaon ako, yan akong pabayaron. Tayo ko at. Kamulo pong kaon, yan akong pabayaron. Sainan ka. Kita na yung magbuot. Asa may kuwan ani? Wow. Hi! Magpaan sa amin dito sa tuan, daplin-daplin. Duga nakatali ma'am no, kaya tumiagi ko kawang yun ako ka. Hindi ako minagis na. Ito una. Oh, diba? Isa. Ah? O, di mo balumamay. Sikap balo. Sabi ka ba, di po may taga diri ay. Ya, alam pangutana sa may tindahan. Tira, subayon na ang dalang. Sabanga punta niya ng video niya. Nana, tayo ko na pagluto sa fishball, oh, di ba? Oh. Ay, nawala na din kahalang. Grabe! Lami kaya ang pagkahalang diri. At tingnan na po. Upa naman po sila ah. Kabalo mo, nagunsa mi diri, nagwara-wara ra, kay mitanaw ra miktaw. Mitanaw ra, among gani diri sa, unsa gani nga lugar? Landing. Landing kay ang fishball. No, di ba? Babush, kay magbayad pa mi. Magbayad ko na mi, pero may mga kwarta. Bayad sa No, di ba? haluoy yung taon sa tindira. Pila mo tanan, ma'am? 40. Ito. Ako kasi sila. Ito kay sukli. Ko. Di ako sila ko. Sa ito ipalit daw ko mga nibi. Ko day sila sukli di ay. Kaysa ha, babush.